kung kinsa man kang first kasi ni Tasa dara nga nag-comment ni tatay ana mayong tag ikaw na lang unang matigi kaysa ni tatay kay ngano man luoy pud kay si tatay day nga imong inanaon nga naning kamot nagali na nagtuo mo day karon day kung kanang idara ni tatay karon mga apply nagtrabaho sa Pilipinas nagtuo mo day ug dawaton na siya day maskin mga apply pa na sa tatay janitor sa mall or janitor sa mga restaurant di na dawaton so day kabantay mo ang picture nga nasa kong luyo day so kana siya day actually day sa TikTok na nako siya nakita sa TikTok na ko na siya gi-screenshot kay lagi day nay nagkuha na ko na day nag-PM sa kuha day yang gi-screenshot nga picture din iyang gipangutana sa ako unsa daw ako kay istorya ng mga basher so actually day kanang mga basher day mainit di akong duguan na day maguba gyud ang akong pagkapiling gwapa ng mga basher so kana man gud day is nag-comment siya na day ang iyang giingon mo di tatay is wala day mapala si tatay kay lagi tiguwang na so marag wala pag-asa sa vlogging ba dayon ang gusto pa jud niya may pagmatigi na lang so ina nga words ba di man gud na siya pwede banggit nga words day so mo na ako day naglagot ko sa so ako ikaingon ana no kung kinsa man kang first kasi ni Tasa dara nga nag-comment ni tatay ana mayong tag ikaw na lang unang matigi kaysa ni tatay kay ngano man luoy pud kay si tatay day nga imong inanaon nga naning kamot nagali na nagtuo mo day karon day kung kanang idara ni tatay karon mga apply nagtrabaho sa Pilipinas nagtuo mo day ug dawaton na siya day maskin mga apply pa na sa tatay janitor sa mall or janitor sa mga restaurant di na dawaton mo nang kani nga basher kani nga nag-comment ni tatay dire pag-comment sa kuang Facebook kay palimugmugong takag bato so ako na luoy kani tatay kay ngano day ako nang gitan-aw kay lagi day gi-send na sa kuha sa kuang mga TikTok viewers so nagtala ko ni tatay day nasakitan ko day baday kay ngano luoy kintang tatay day nakabasya siya na nagluha naghilak ay nakana ko diri sa ako pag-comment og ginana diri sa ako kani nga basher kani kay i-upload magapon ako ni TikTok kung makakita gali ka na kung ikaw nag-comment na pag-comment diri sa akong page or sa YouTube or diri sa ako tanang platform na ko sa social media pag message di ba kay bihila kag tunog palimugmugon ta ka og bato kaya ako di ko maglagot kinana nga mga basher day ay day ngano manghilabot man jud mo especially sa mga tiguwa nga mga nag-vlog ano inyo manghilabtan nganing kamot man na sila para na sila income ug gawas pud ana dili pud kamo ang mosweldo sa ilang ano ikasakit man anyo kung wala mo nindot nga ika-comment sa tawo ayaw na mo pag-comment no ako nainit akong ulo ani ba nainit naglagot ko sa nag-comment ani so aka na siya akong gipangitan na siya wa na ako na nakita kay ako siya i-PM kay lagot ko day magubang plingwapa ni niya day ipasaka ko na siya sa langit largo day pag ako maglagot ana niya mo nang ako siyang giawhag nga mag-comment siya dire sa ako ang Facebook page akong TikTok o sa akong YouTube o sa akong Instagram pag-comment dira day kay palimugmugon ta ka og bato ha lagot ko ani kanaluoy kay ko ni tatay day luoy jud kay siya ana day pero dili lang ako siya pwede ikuan ang video ni tatay dire day kay makapiright man ko so basta luoy kay siya day kung makita lang mo ana day nga video ni tatay luoy kay na i-search na ninyo siya sa TikTok naghilak siya ana nga comment kumbaga day ba nasakitag may ang tigulang day nga nakadawat siya ginaana nga comment nga di man na niya deserve no nan kamot naman po na siya para maka-income para maka-provide siya pangadlaw-adlaw yung ano man ginana man muna ako lagot ko inana day mo na maglagot og taw mga inana day lami kay pang sumbagon day ba day kung kinsa magaling ng first kasi ni Tasa na nag-comment dire pag-comment sa kuha di ba tikangkang lagi kagway pagkaduha ba no lagot kay ko day uy day nasuro ko kung dugo day pagkakita na ko ana day mo nang kamo mga basher sa kuha pag gilahinay mo kay kung di kay mo magilahinay gani aw palimugmugon ta mo bato ba ug mora day to day no bay oy kay gisapot pa ko